ISIP kabahin sa selebrasyon sa ika-120th Philippine Civil Service Anniversary o paglantaw sa sakripisyo paghihimo sa mga health workers o mga frontliners niining gisagubang pandemya. Naghatag ang Provincial Capitol pinaagi sa Provincial Human Resource Management Office o mokabat 988 ka-personalized washable face mask alang sa mga health workers o frontliners. Sa walo ka balay tambalanan ko Misamis Oriental Provincial Hospital, lakip sa buhatan sa Provincial Health Office. Ang selebrasyon sa ika-120th Philippine Civil Service Anniversary nagdala sa tema karon nga Philippine Civil Service at 120th Public Sector in the Age of Digital Transformation. Kundi tibok bulan sa Setyembre kini selebrahon. Miagi mga tuigi sa ulog kini sa mga kawani sa gobyerno pinaagi sa mga pisikal nga kalihukan sama sa sports alang sa kahimsog sa panglawas apan karon panahon nga dili usa ang panagtapok naghimog inisyatiba ang buhatan nga mang-apod-apod og mga face mask nga mao'y gamit kayo karon sa mga frontliners. Gawas sa face mask gihatagan sa buhatan ang walo ka chief of hospital sa lalawigan. Lakip niini ang mga ulo sa Departamento sa Kapitolyo Provincial o Misamis Oriental Department Heads Association. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon, Pilipino.